Sok, sa masok. Kini. Mauning mga lista sa mga nahadlok sa ako. Ano naman likod na lagi? Ingano man dahil masokol ka sa ako? Ate ko gani sa. Oo. Ano ba? Kaya ron dili ko makuan. Sok. Iso pangalan niya sok. Ingano man dahil masokol ka sa ako aday. Sokol ka dili. Dili sokoy. Oh, di man ka masokol ay. Ay sa sok, ay sa sok. Oh. Kana atong katagbo karon sok. Taas man kana, musukol kana. Kanas Pablo? Kagamay ana natuog kag ako ra mga ibugsok. Sige dabe, sige dabe, sige dabe. Pablo. Oh. Desa. Ma'am Day. Dali padol, dali padol. Lah, duol jud boss. Ikaw masokol sa ako. Ingon bari ko sukol ko boss. Dili ka gani ko diri. Aw. Agi dito boss, agi. Ano ba? Problema diri, problema. Agi lang. Di ay di mo sukoy. Na ako pa. Sok, uno sa sok. Ay tano do, what mask. Balik ta, balik ta. Mas dito ta ako'y bahala na. Hoy. Use hoy. Asa mong masi mo? Okay lang ako? Oh, ikaw ni sok. Oh, agi sok. Ana ba? Ay, wala dagang istorya da. O di ba? Ana ko si mo tanan diri mahadlok sa ako. Na lagi gahi mo agi diri lagi. Di jud may tsurang laging naong. Tanawa lagi ron. Sugisugan kog agi diri. Na lagi mga lumping ang naong. Hospital maabot kun dili. Dila ra di mahilot lagi. Sok. Gusto ko istambay sok ko. Tambay. Kita ko bahala. Uy kini. Kinsa kanina nangagi ba? Hoy! Asa man no? Dira, ngagi nga naman. Aw. Mangagi mo? Sana mo kita dala-dala? Okay na mo ni mga lista sa mga hadlok nako. Nga naman. Aw. Listahan? Listahan sa mga hadlok? Na akong pangalan dia? Wala. Nga naman. Aw, wala. Sige, lista ko dia. Okay, nahadlok po ko nimo. Aw. Hadlok mo ka sa kuha dahil nya. Sige, agi rame. Istong akong pangalan. Istong. Istong. Oy, pre, buhay ba? Oy, Kom din na dahil. nada. Largod, ngagikan. Isang tambay mo kaon pahilis ko ba? Dala notebook pura mong nilgutang. Aw, kini. Oh, sa dala notebook lagi. Mauning mga lista sa mga hadlok sa ako. Yamat ra. Oh, gusto mong tanaw? Dapat ko eh. Ano na? Yoyong, Tansong, Pablo, Dodot, Istong, Guling, Yoyong, Kuling, Ismael. Buy ba? Kano na amo ko dre? Ingat mo isog ka? Usaw na tanong sa kuha dre? Isog juga. Di ka madong sa kuha? Aw. Pila rin pag-irisan eh. Taro nga, dito, nang bukog ni mo, nalakay pilhel, suko lang sa kuha. What's up mga kulungo? It's time to shout out. Shout out kong Janelle Subla, Tadli Riljan, ug Michael Martinez. Og shout out po dahil kay Kyle May Torrentera o kay Janila Mindabia. O kay shout out po kay Jason Alas from Lucita, Sibulano. Shout out ko sa kong classmate Glenn Beron, Ayen Monte na tiga Davao, Ben Benido Liagoso, Neil Martin Lizada o Winchell Tingosya. Shout out sa inyo ah. Shout out po dahil ko sa akong classmate na si Julito San Miguel na taga Homeland, Panabo City. Para siya ay gamer na siya og Mobile Legends na Cream 45. Kuha niya na support niya na sa Facebook. Shoutout po ko sa akong classmate na si Anape kadayon na nga nagbantay karong tindahan sa Barangay Asuncion, Carmen 44. Og sa akong classmate po na si Pilnoe Kube nga tirador og senior high sa Isis Panabo.
taga Manay, Pro 4. Panabo City. Maro na. So Marlon, no, salamat. Hi, Lods.